what's up? Dami sa tubigon karon ni abot mi dari pinakalit. Narami garhi importante. Ja, aba na si Ondoy og si Tiri. Wa ka na dag jacket. Kan tag jacket kay tugnaw. Yan may 7-Eleven na dito. Bago. Bago pag 7-Eleven no, wa man 7-Eleven na agi no. Tangkin do na dami sa Clarin guys. Lubog ka aguan dagat. Luhag ag dagat. Nagwonder ko na ng mga mangrove ba na mura magisunog. Ko pwede uli eh. Mura nangamatay man jud maadyo. Dayang banang na nga kaagmangga. Hatag be. Yung isa. No, lami ka jo. Tapos ansa man ni asin og sili. Manto just tiri doy. Dia mga antam jug mangga. Aslum jadi ay. So nihapit na may daras tuntunan guys sa Clarin kay si Tiri wa pa kaari. Kamis undoy mga 5 times na siguro may daras sige hapit-hapit. Shout out sa tanang taga Clarin. Di ami karon sa Tuntunan Heights, Tuntunan Clarin Bohol. Das niagi kan hapit mi dari kay nagkaon mi ditog sumay karon kay mura magwa may display. So cliff ni si Ja delikado ug magjama-jama kag dasmag. Lisod ka adjog magkumpiyansa kay adto jud kas ubos puniton. Baga ag fog guys bisag palis na. Tungod manggunis ka bugnaw sa panahon mangga fog. So what I really like about this place is that overlooking gadto si Ja na dagat, mountain meets the sea. So asa kada na? Oh, garabing kagwapo. Igan siya, doy kana ko nang atbang dana isibo na pero di sure nagjama-jama arabuti po to si Ja. Pero guwapa na sa nagfag makita nimo mga building dana kay last time nakita naman namo si Terry nang nagbarog dadto sa ubos jas undoy dare nagkagsaging murag amo. Medyo naluwi ko sa mga iro dare kay nagikig-kig. Wa ko kay na ba ni mga tag-ija or mga askal ra dyan or asong kalye. Nakadapa ko pagkaan silang tagaan. So in this side, Terry is enjoying taking pictures. Who knows, she might be taking videos too for her reels. Uso na ba dyan pag reels karon pero nagaw ko na dyan kakahibaw ko nga cliff na natang i-check si dyan kay magjama-jama arabanig tunub-tunub tanawa lagi. Usahay magad kay madas si kanay sa lugar makalimot si dyan nga bakilid na danay dyan kitamakan. So I told her to be extra careful because it only take one mistake ug pwede na dyan kang maintunsis. Anyway mga kagahidaplin rin si dyan sa highway so kung gusto ni mo dyan makitaan mo agi ra kadari sa Clarin, ari sa Tuntunan. So lagbas na pud ni si Jaog sa bayan. Medyo to karon laman ni Ja pero di man pagka magmahay kay makitaan man pud ni mo nga viewhan ni. Grabe man pang kanais. Ilaban na gadget sa mga tawo nga hilig bitog nature. Aw, malingaw gadget mo dari. Welcome to Tuntunan Heights, Clarin. Nice gadget view. Gapag pa jud. Pero ang camera murag na something wrong sa ang camera. Kay lens gakuan ga kuan nag lens kanang ga moist. Kaya gara-gara malagig naog maglisod na kog saka but I'm grateful for my husband kay isa kong gitabangan nga makasaka kog balik kining dako na katong tijan mo bangil naman hinuon. So by the way we're now at Sagbayan Public Market igo raming mulabay daani mulabay pud ta sa ilahang City Hall City Hall bisag municipal hall ra. So since kauban naman si Tere amo nga sa sisang hapit-hapit og mga gwapo nga view. Madyo gani guys kay ning undang nga guwan. We are here right now at Captain's Peak. So abi ni mog barko sa ning dunggo sa juta pero di nasadjap mo na kay kan-anan to si Ja. Siguro kapitan pud sa barko tag-ija dani kay may team ni Ja sa ijahang resort. So mosuroy sa ta. Sabi mo na ko nako. Ay ra rin. Gusto ko para lang mo. Nay radang. Exercise na ako, exercise. So pajara ng dandang padung saka. Hangat! Ter, dada kang has, Tere! Dada kang kajong has! Ter! May has dako! Di ah? Baksan? Anakunda! Tilad. Bato sa kodad dodang. Gitawag kong kurami karihas nga maka. Abi ko buhay nga has. Hangat.
So as of this moment guys, is tugnaw jud kaadyo daari kay mura bitaw kag naa sa bagyo. So, insakto ka jud atang outfit karon nga sapaw-sapaw ta na pa jacket nga mako kaadyo. Anyway mga kagahi, located ni sa Sagbayan, nag-vlog na ko daani before jarang gida si Tiri dari karon kay wa pa man siya makaari. Amazing view. Grabe nice ag view guys. Nice kaadyo view. Hangat ag buras. So kadagog mus hangin, grabe gahaguros. So since first time man Tiri dari kinahanglan gajud mag picture di jud magsilbi og di mag picture. Ako kay daghan ako pictures dani before kato nag-date mini undoy dani. So mga ako na may picture din ako mag picture uy pao ning naw nga. Just sakat pud pagbuntis na hang naw napuno sa bugas murag na bawas-bawasan gajud pug 99% taghang confident level. 1% na lang gajud ni nabilin igo na ra man ni iginhawa. 1 2 3 smile. Lipay tao na, lingaw po na siya. Nalingaw pa dang. Manghihi man ka? Me, manghihi man ka? Apa? Suko ni mo magibot ang aloy. Aloy ni angga. Next to you. So mara tayo magibuhat na to guys, ning tan-aw mi gamay si Tiri ga picture manguli na pud ta kay ladyo pagat ang ulian. Panalangin ra jud mis kahitasan nga wa mi uwan na kay grabe jang uwan na gunja anja ning undang ra. Igo ra gud mi gipalaag dari kay mura na pagkauwanon. Medyo sudlanan din ning Captain Speak guys anja og mag-uwan ingan ni nalapo kaadyo. Actually nani sa swimming pool kay resort man ni siya pero wa na mining dong kay agianan grabing lapukan jagi kapoy na pus Tiri. So instead nga mo ato mi sa swimming pool muli na laman mi kay jag kagabian mi. Niapit may dari guys kay mura ko nag-Switzerland ning Tiri. Ako Nyan do si jamo na og si kay Switzerland ko no. Mura lagi iro. Ag inga. Murag iro. Basin kay ting uwan man. Manguha ta karon og kamutikong kay lapwaan. Kuan ni siya kamuti nga murag tangkong munang kamutikong. Ari la Rosali. Uy day dako ka nga mushroom. Punjay makahilo buti ni. Makahilo ni kauban is koy sunos. Mo nagipanguhang ati ali. Ha? Pero day tambok nga kalabo Kini guys ganda ni guys. Mao ni si Zay Bisaya sa Sibuyas. Pwede man po na ibutang og kanang magkuan ka humba. Si Tiri rayhang pa tukong-tukungon karon kay sakit tagahang bugan di mo ko katukong. Jarak basur ndak nasa ngas bijabas. Benew na. Basur. Lah kami panang kong lah. Kamu man way di jan nga nagbabag. Rosale kombate. Kay panagsara mamasuguan kay maestrahon na ra ba din mo. Hani man? Kutilyo to ato. Di kutlo ora ng Tiri susto ka man masinay kaadyo tagok di man pres kamuting nga grabing katagokon. Ay, uy! Di aram day kasla. You have plus. Tuba-tuba ba? Mga jo ko diha ka mag-plus warag tuba-tuba guys. Paisan. Mo be mo lagi maninay. Nita ko. Kuy katong sige kog adlaw gabi isip gamang banig. Giban news. Adlaw gabi gamag. Iban news judang. Ban news. Iban news kay arong ang panahon. Gamag banig. To ginya kani gipait ani. Gamag bata. Hakom. Ayaw dang, nagbuara dang kay murag mugahi po na dang. Hawa ni daanin jo beut tan bitaw mo. Lain na magkamani nagipang kanlat naman. Ajo sus maninay ajo inton pang kanlat Sagbot na ija. Sagbota. Tapang ukuan la karong madali kay abdan tag-uwan baga kajugdag ma. Ako manager ko karon. Na manager.
Di arag injong manager dari kay di mo ko pwede magjak-jak na kay bo ba jamong natay bata dari Pila ka giampingan. shot? Mga plus kon jak teba-teba doy, huy undoy pangajoy ko dari doy. Rusali guys ah. Sa mga nangamustang Rusali di hampuong gyapon. Maestrahan na ni buyag. Ugdi lagi taon matintals bugoy ang duhaw. Adto patintals bugoy ang duhaw day ha. Naday bugoy ang duha. Basin kay daga ba ja? Mabaja na tintalonos mga bugoy ang duhaw ning mga hampuong nga mga daga. Hampuong pila kilo. Mato pa ni Aw, lami lagi dang di na explain. nang sita. Sakara. Nawa mga gwapa. Liwat ko nang Uy, liwat ko na mga gwapa asa. oh buyag ka torte na. Pasalamat ko gwapa di ka mga anak. Apil aganaken. Oh. Na. Apil agad ako. Oh, tala. Bitaw. Imo din anak ko. Maingon man sila imo din ang anak ko si Pulami. Oh. Oh, tala. Bantu kay gwapa di. Ana asos grabe. Arang bitaw kasi ako maglakaw. Oh, kana. Lagi gwapa ko ang anak ko. Ara bugay dinis maninay gadud ba? Bisag asa ko maglakaw anak ko. Imo dahil anak ko ko aho. Matang wa po damano. Maingon pa mga tao na to. Sa man posisyon niya. Uy, gwapa man si Ika. Sita, yung anak mo. O siya na kagwapa na ho, no? Manaaram ako banegi. Puta, bitaw. Makasurtin. Anja, Pwede siya makastorya. anja, asa magpares, di uy, gwapo man di ay po. Oy, kamo did pa namili. Kamo pa ka namili pares ko pod. Gwapo ko na siya. Uy, pasalamat gyud din taon kay gwapo na ang anak ko. Imo sang Pala nila natin masukog majong maninay. Wala na kaya ihaman mo kuno tagmanok ron. Para pa sa kuy kahatag. sabi niya, Mas maninay jud. kana maglakaw-lakaw bitaw ko. Anak, uma man ni iyang bana no. Gwapo man di ay po. Gwapo ko na pa do. Uy, kanang manguan, kanang naibagol. Kani madiwa man kay bawo og anak ug umao budi manguan. Wa pa mo pukur tumahibaw og gabi day magkuan kay. Mao man di ay ni. Wa mo ko kailadan ani ja. Wa day damhano. Wa jud ma grabe jenis maninay jud ba. Wa day damha. Parak-erakan mo ko maninay ron. Ha? Wa day damha agamong Anak sa pamagol. mamagulay ni. Mm. Anak sa mamagulay. Oh, kami mamagol babiya mi. Jadi amari labong man gwapo. Harag gwapo, harag gwapo. Cocok gus ka libur na gwapo. Masamon. Grabe nis maninay. Uy, wa. Kuya na yang maninay. Sabi niya, magisa ka. Adto ba ko dato? Be, tagay ko gutagay be. Aho na asungugon ba dato? Maglakaw-lakaw ko. Di na ko maglakaw-lakaw sa inyo nga naman. Agato ko mga anak gwapo ingon sa atong anakon. At siya napil pag anak ko, no? Anak ko. Tanawa, pasakay po, pasakay. Dato. Bisig asa ko dahil. Kantagop, ngari. Pumatang. Wa, ikidam ha de imo. Nahanap na ito ko dama. Kinagados maninay dyan. Grabe dyan is maninay. Anakon, mga anak. Ang anak ko naman. Uy, ag si Tiri ko no, maninay oh, kay ubos ko no siya, kay siya ko no, di ko no gwapa, kay di man mo anakon. Musibat na ko no Lago siya. po ng guwapa na ako. Kanang na, amingaw ko danig di ko kita Ala, gawin ko na. Lagi, manguta naman ko, ay sa, hamastiri. Na ah. Wa, dani nang, kay Wow, di kang maninay na. manguta lagi ko, sa, to anang, nga na, di man ang manguta lagi ko kay, pasalamat ko sa Ginoo nga, kani, dati batas ka, kura, mingan na sila. Uy, pasalamat kay kas ni Rosalie kay kanang nai si Rosalie nga nagungaho nagkaugmaon daghang gyud ni ingon lagi anak. Kay kuan pa sa Rosalie, lima na buti anak na Aw naman na inay. apay de mao lagi na inikabot. Kagidlay na ta nagpasuso na ta, agsuso na tama na tas pusod. Uy, inikabot lagi lingaw-lingaw. Dito ba naguna-una ko matanggang dari mo na. Murag ni huot di mo daghan. Ay mo ko hapit ginawa anak. Adjaw jay ko nga na. Ha man. Basi ka nang sa imo ng mga kagao, di na may pagawas dapat ang magao ka ihilak. Paglabay ng mga kaliro. Manujo ka, ugasto kang manujo, adyo ilum-lum. Sabi niya, di man ko kahimo. Kahimo nga. Magpatabang ni Rosalie na alin na anak. Rosalie na jungi ko manujo ta na rin sa kabalding kuan. Kay Di baro pa. arang ma. Pajagawa dan Rosalie ito sa eskwela. Chicks, Magali ko imo kung atawgan kita ba ka na manujo. Anja wa po ka din eh. Naman ko din ni. Baka Ha? Muta bitaw. Naaman ko din Wa na. ka din eh. Naaman ko atus ama. Tuong magnaa ka. Naaman good. Maninay ga. Muta na. Hara mas tirig si Aisa.
Wa din ito tuan. Di, pero grabe nis maninay. Kuya ni mutratos manina nas gamay pa ko. Di dyan ko mawadaan na naog ka ng gasa. Piso nga, te. Tagaan dyan ko na nagpiso, 5. Ni dako na ko 5 na. Grabe dyan ko na ni dyan tratuhon. Mura dyan tinuod nga anak. Una, di ba naging yung taga 5 ba? Eskwela. Anak man mo, anakon man eh. Wa may laing anakon kare raman. Ako ra ka, mura man po yung maninay. Maninay. Ginoo. Uy, bugtong pala yung uday. Anakin. Bugtong ko. Mo ni bugtong binuhat. Naa. Oh, grabe dyan nis maninay ka dyan. Aron bitay ko humatang ingon na asin. Uy, atong balipay na gatong anakon kay bugtong biya. Dyan. Agka na biyawa na pod. Kisa. Manini. Samay ako. Ako? Bugtong, kamo na Bugtong. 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 Di, bitaw. Tinuod bitaw. Grabe bitaw ni kapinangga ko na ni nila. Pila to gihatag sa una tingin. Kaya nagbumo tayo. Tagaan ko manino 5. Dako lang na 5 na ko uy. Diyan ba bitaw na pinangga na sursali. Kay pinangga man po ko nila. Kay di pa ko nila pinangga. Hag ba sursali doon na ito. Kay pinangga man po ko. Di, bawas pagta. Pala na dyan si karong mga orasa. Grabe dyan. Wala na dyan ron kay ko naman tinghop naman rog tinghop na mas manok. Ya, Sungkit na ni Ron. la pala mga sunlidag ko. Gamay mo tayo. Sakto na. Dago na ni. Ako rin mukhaan na ni. Asan na doon? Ang baso ni pilit na ni mo. Hawa niya. Nagbaso? Ah, kare? Wala doon ra. So, daan na dia. Kamutikong ni Maninay. Susrehan na, susrehan na. Asa mas tiri. Awa mo gid pakita. Datos ko Grabe ni Maninay. Di makahilak mapukod. Ikaduha doon ang bugtong niya kay kuhaon lagi mong maninay dihag maninoy. Tay manguli na tahoy diritas. Bye kay ngit-ngit na abtan tarig uwan. Gerungil ara. pa. Oh Maninay. Pa. Dagang salamat dari dia. Uy, ano pa daw wedi kay malhibo. Dagang salamat dari Maninay dia kay ang aduko. Ko sa bada. Dali ka sa Kay mga. 5. O sa ni. Ani na ba di naman kabasag oras? Ngit-ngit naman gudbag. Tanan. Grabe. Nagkatib ka. Asa ka maglapo bro diha ka maglapo flor? Ka maglapo. Bundak na, bundak. Kay wa man isod ni ko ano ni Maninay. Kapil. Sa kamalubaan ng dapat na. Lagi ko sa iyo. Isod na to silupin. Dali mga kahit sa dali. Bye na yun. Nga pa ko plastic yung sudlan dari. Kuya betonis Maninay. Mora na yung Maninay sa sugad sa pagkabata. Pinangga ko na nila. Dapat yung kasadang kita gan ko ugis manok na. Hinangka. Nandiyan sa titire? Si Tiri, wa Maninay, makimaninoy ra pa sa ano. Ngilag ra nagmaninay, kaya Maninay. Naaman lang pero tas lajog lang. Wow, patay na ko ni. Sabi pa nang una po mo dyan tanong ko diya. Sumpad rin. Abi to na itambaw Maninay, sa ang sugar nga taas, mo ni makatabang na ng mga ganas. Ako rin. Matagutan ng galing mong kamot na, lamig na bakal kamot rin. Muriluan dyan matagutan na. Kani gadis Maninay, rajig ka. So, Pag ako karon anak, maingon na sila ako tong nagato. uyab. Isa nagato mamo no? Dato sa paghigugma. Mao na niya. Kaya ino ko nagato. Ug lehang kuas mga ikaw ikalipay ba? Ana ka. Okay. Basta maadyo ra tag panglawas. Oh, dato. Dato na kada na. Maadyo tag mga relasyon sa atong silunganan. Mao na diha. Dato tag diha. Lang no. Correct ka dyan.